Mao ni ang usas mga importante kaayong teksto sa Bible kaning Matthew chapter 18 nga atong gibasa karon 1 to 5 nga giklaro gyud ni Kristo nga di kita kasud og langit basta dili ta maparihas sa gagmayng bata. Saman tuo mo dili. Karon sugdi na ninyo dili day ka ng mga maestro sa eskwelahan mo'y makapalangit nato. Ang makapalangit day nato kung magpatudlo tas mga bata. So ang tinuod yung maestro o maestra nato padong sa kinabuhi sa langit maugyod ang mga bata. Subo lang palandongon kay ang mga bata mao na manoy atong kasab-an, mao na may atong patudluan sa mga maestro o maestra. Nya kana ra bang mga maestro o maestra kasagaran mga impiernohonon. Nya mo'y magsigig tudlo sa mga bata kunuhay aron sa ilang kaugmaon. No? Hasta sa ding pare, mo'y magtudlo sa mga bata, mga katikista, tudlo sa mga bata. Nya dito ang tinuod ay yung magtutudlo aron ta makaadto sa langit ang mga bata. Ngilingi ay mong tupad. Ing na ato nang balihon ang bata na magtudlo sa classroom. Dili na ang maestra. Example ha, kinsa may way sa kanang kinder pupil o kanang teacher sa kinder. Oh, nara, klaro na. Di sato pa ang maestra unta sa kinder magsigi og sunod unsay itudlo sa kinder na mga pupil. Ana, haron wa sila isa. Kinsa may minus og sa ang grade 4 nga estudyante o ang maestra or maestro sa grade 4. Kinsay minus og sa ang grade 4. Di ba? Ang lidingi ay mamudia. Kay kung kining atong pag-eskwela ba, kining atong pag-eskwela dinhi sa atong kalibutan, hangtod mo graduate ag college, masteral pagyod, mag-doctorate pagyod, ug mudalan ni natos impierno wa ni kapuslanan oy. Di ba? Unsay kapuslanan nagsigi kag gasto para lang ka maimpierno? Way kapuslanan. Ako'y mga degrees, mga 4 kini kabuk akong degrees. Og padung ra ko sa impierno ani, wa ni kapuslanan. Ano pagkataong maghago-hago na pagyud ko yung makailang pari nga tagutlo kabuok doktorate, tagupa, tagilma kabuok doktorate. Didto pagyud nang eskwela sa Roma, didto sa UST, didto sa San Jose, sa Loyola, didto pagyud sa pananguban dihang mga sa Spain nga eskwelahan. Ug mao na lang sanay makapaimpierno namong mga pari ay may pag maghimo na lamig bata aniha kadtoy among himoong maestro. Pader nganong naghimo mo kag bata na kay gipaanakan akong himoong maestro ana. Di ba? Saman sakto dili. Libog na mo. Hasta ako galibog sa ko. Hasta sa mga tinun-an naglibog sa sila panahong Kristo. Pero klaro raman kayo ni ang gustong itudlo ni Kristo nga atong sundon ang mga bata sa ilang pagkaway sala. Imitate the innocence and purity of the hearts and minds of children. Maunay sakto. Kamong mga ginikanan, tutukin ang inyong mga anak. Kanang gagmay ba? Kanang gagmay mga bata gikan sa pagkatao hangtod gyud sa pagka mga tingali mga 7 years old kana tutuki ra gud na sila unsay kinaiya gyud sa bata nga makapawagtang sa atong sala, makapawagtang sa atong mga impurities. Una, ang mga bata pariha diri sa Israel nga gihisgutan mapaubsanon, muangkon
sa kamatuoran. Dili ang bata mo deny sa kamatuoran. Iya ginang ipakita transparent kay siya sa kamatuoran niya. The truth in him, transparent ang bata. Oh. O kahiyo na siya, mangihi. O kalibangon, libang. Wagi panagana, transparent ba? O gigotom, mukaon. O gisakitan, muhilang. O nalipay, mukatawa. Ipakita ganyang kamatuoran. Di ba? Gaya no, lingi ay mong tupad. Yung na, mupakita dyan kas tinood. Kamong mga asawang ni aron din, ubay-ubay magumoy kumparar sa mga bana. Kinsa ninyo din mga asawaha nga wag gyud itago bisan gamay ngadto sa inyong bana ta sa kamot. Nang wag gyud ka pamakak ba? Wag gyud ka pamakak. Naiusang ni isa, hinaot pa unta nga tinuod, pwede na siya mamatay. Nga naman, ditso na sa langit. Uy, wag gyud mo isa ang kadaghanan kay mga bakakon. Mga bakakon ta. Ang bata di na mamakak. Kana mga bata og di lang ginatudloag pamakak, di lang naingnon sa ginikan. Ikaw, exultiha. Mamakak na lang sa nang bata kay tudluan mas mga dagko. Ing nasikuan anak. Mamakak na lang hinoon. Pero kung ang bata lang yung imong pasagdan, oy di gina mamakak. Ang kamatuoran iya ginang ipadayag. Transparent ang iyang truth. Dili pras nato nga tinabunan ang truth. Buhok palang daan tabunan. Dili ipakita ang tinuod nga buhok. Kilay binadlisan, di ipakita ang tinuod nga kilay. Naong gipaputi, gipahamis, ginusnusan kay di ipakita ang natural nga naong. Mao na ato tinabunan ba waxing sa psychology na waxing our personality. Outside nindot jud ko, nindot, pero inside ay nagkabuang na di ay munas ginhawa di ay padong na di ay maghikog. Pero sa gawas, okay, nice kayo, oy. Okay ra ba dyan ko? Okay ra dyan ko. Pag abot ito sa balay, may pamatay. Ipakita na. Mabitan na ka na, mag-counseling ko din. Hilak na yun. Mawapag ni kasulti, hilak na. Kung ano, ni anhim, siya din maghilak-hilak. Pero musabot rasad ko, anak, kay gusto man ko nga mo gawas ng padir, lain akong gibati, pwede ra mo hilak. No, sige lang, hilak lang diha god. Ipakita ang kamatuoran. Nya muluag dayon ang iyang gibati. Anang mo hilak na, nya mo angko na siyang sa, nga wa gina niya angko na ako padir. Kasa jud ko sa akong bana, wa gyud kay baw akong bana nga nagpa-abort day ko kay nabuntisan ko sa akong na-meet nga laki. Kauban ako sa opisina, nagimik-gimik mi, unya nagtukhang-tukhang mi ginagmay. Nya nabuntis ko, akong gi-abort karon padir, gitorture jud ko padir, di na ko hapit katog ana. Naiusahi mo siyagit ang bata. Ang bata ba kay na gunay guardian angel, mo siyagit ko no ako no mabatian yang bata nga mo siyagit. Tunga-tungang gabi nga nahinanok na siya, naili mo kalim. Na mamata siya kuba day iyang dughan, mahinomduman dayon niya ang iyang giabort nga bata ug ang iyang sa iyang bana. Yunan kana katorturing ana sa part sa asawa nya imong bana inigabot gakos-gakos din nimo, love you day ingon sa ka love you nya gitukang day kasi mo way batasan. Ako advice isulti isultis imong bana. Sa pader mamatay ko nako, maunay angay nimo. Angay kang patyon. Gipatay mo gito nimo imong anak. Ikaw sad mas angay pa kang patyon, mas maayo pag mamatay kas kamot sa imong bana pagtug-an imong tinuod kaysa mamatay ka dito sa impierno tungod kay na makakahangtod sa imong kamatayon. Musamot kog hilak. Musamot og hilak ko pero ini ko maghilak boingon din siya bitaw pader no. Angayan magyukong patyon karon ini kakita na mo sa akong bana, ako dayon siyang sultihan. Mana na ako na experience ana. Ako kulbaan sa ko nako, yay patay gini ba yan gyud.
Pag humana mo kita, ingon siya nga, lipay na magignaong after mga few months. Nako niya, musta naman? Ingon din siya, pader, ako gitong nasulti sa akong bana. Pag sulti lagi na ako, pader, gahuwat na lang ko kanus ako niya patyon. Sige na lang kong hilak. Akong bana, porting sukua, pader. Pero pagkadugayan, pader, gigakos bi ako sa akong bana, pader. Nako niya, wa kaluo ka. Ingon din siya nga, iya kong gigakos, nagpasalamat siyang nitugaan ko kay nakatugaan sa siya nako nga naa sa diay siya mga babae. Sa sus lamia sa yung patyon sa kung bana pader. Ako pader kausa ko nakasa siya diay pader kalima diay siya nakahilabot og laing babae. Nya nahimo siyang courageous nga nisulti nako og nihilak sad siya og nangayog pasaylo. Nako oh kanindot ana. No. Ang mura mamugwa katuo. Pirmi nila kong masinati, lain-lain lang okasyon ang ako rin tugan sa tinuod. Mo na kinaiyas bata. Ang bata, mo tugan ginas tinuod, mo pakita ginas tinuod. Ato ng praktison, transparency. Mabita din sa atong parokya, transparent yung kay ko din kutob sa mahimo, labi na gid sa atong financial. Mabita ng ako ginang i-report kanunay ang atong mga slots nga nahalin. Og ang ato sang mga expenses nga nagastuhan. Unya makita po na ninyo din sa atong palibot og sa mga projects nga atong gihimo sa Maskapilinya, katong mga activities, Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot og uban pang mga activities karon sa mga retreat of priest na sani. Kani sang atong mga pista dinhi nga daghan kay tagastuhan, mahibuong mong ang atong segunda patron na pista, 2 million ang atong gasto tungod kay ato sa nang gipakita, hatag-tag bugas, manabang tas mga kapilya, pinaagi contest, pakaon tas mga tao nga anhi dinhi. Ingana ba? Kita ginatanan. Naa sige ang lista tanan diha sa tong opisina, pwede na niyo ma-verify. O sana sa akong paningkamot isip pare nga ipakita gyud ang kamatuoran sa mga tao nga dunay katungod nga masayod sa kamatuoran. Sige, lingay mong tupad. Ing na manugan na tas tinuod ha. Ing na di na tamakak. Ay lang sa patakag tugas tinuod sa mga taong dili angay tuganan sa tinuod. Sama anang mahigugma ka. Ikaw nga anak, mahigugma ka. Ayaw patakag sulti nga tos imong mga silingan. Dito sultis imong ginikanan. Kay doon na sila'y katungod nga masayod nga ikaw di ay gusto ng manguyab. At least ba, ikaw anak, transparent ka. Adto ka manabi sa imong barkada, ingnaw na ka, bitaw, ayaw lang jog sultis atong parents ha, kaya ako bitaw, di man sa kumusulti. Di na mo musulti. Sekreto. Uy, ing na akong parents nga, na ami research, pero mag-date minikuan, imong uyab, tinabangay din mo, connivances of lies. Ang resulta, di na gini mo matago, ini kaluspad na nimo. Sige na kagsuka-suka. Adto na ka maghilak-hilak, masagpaan na hinoong kasi imong ginikanan, may painig sugod, na-crush na ko. Ingon, pila imo edad? 10 years old. At least na-crush na ka. Ayaw patakag crush kay basin o niyag ma-damage ka. Tudloan na kasi imong parents. Kami raba sa una, bisag 20 years old na, nadaot yung ko anang crush anang imong papa. Natukhang ko tungod anang crush. Siya unsa may buhaton, para dili matukhang. Isulti na mo kanunay niya, kuyog minimo. Naron ini ka-crush na nimo, naaming mo sa pupo. Kami mo imong guardian angels. Ngayon din, sige matabangi ko ha. Sige kag kuyog sa imong anak dito, kuyog siyang uyab. Ikapay mo gasto. Nya, nindot na, dili. Nindot kayo kung ang imong uyab, ang imong anak transparent nimo, nya ikaw sad mo dawat sa kaniyas kamatuoran nga iyang gibati. Lingaw kay nang imong anak, musulti gina nimo, nya di gina sila mag-premarital sex, ngano man transparent man. Kita man ninyo, nya nakakita mo sa silang gidawat. Kamao gina silang mo manage sa ilang emosyon kay guided man by parents, gitawag nag parental guidance. Kaya ang atong anghel nga magbalantay dili na makita,
pero ang gusto niya motudlo siya kinsa man ang atong tinuod nga mga concrete manifestations of our guardian angels ang ginikanan niya. Ang sunod ayon ang simbahan, mao'y atong guardian angels. Pangonsulta sa simbahan, okay ba ning magpuyo-puyo, okay ba ning premarital sex, okay ba ning same sex, okay ba ning artificial contraceptives. Pangonsulta sa simbahan. Ayaw pagpatakag himog desisyon. Tungod lang kay parent ka, maghimo kag desisyon si mong anak nga okay ra ginang puyo-puyo, total civilly married naman. Ayaw pangonsulta sa simbahan. Ana ba? Hasta gani sa imong paghikog, pangonsultas pare aron ma-schedule daan ang imong haya. Ana ba? Nawa di ba di ginamadayon imong hikog? Ug moingon kas pare nga, Pader, gusto ko maghikog. Pila imong edad? 23 years old. Uy, ngano maghikog man ka? Nabuntisan ko, wa na nako makontak ang akong nakapabuntis nako ni sibat. Unya gisalikway ko sa akong parents, gisalikway pa jud ko sa akong mga relatives. Wa nay meaning akong kinabuhi, nahagbong pa jud ko sa among exam. Gusto nako magpakamatay. Isulti nas pare. Di ba tiwasan ka? Di bitay moingon din ang pare, day kanang imong kasakit gituyo na sa Ginoo nga ihatag nimo aron makaamgo ka sa imong pagkabuangon. Balik og sunod sa Ginoo and everything will be all right. Pwede anhin na lang ko puyo, Pader. O pwede na ka din puyo. Pare na mo'y mag-guide nimo. Mana? Nalain na sa dinyong otok yung kanin pare. 23 years old, di ka na. Giyahe ba? Giyahe. Ana, na may daghang mga madre diha, sister, sa gupao sa rin di ang sinalikway. Na ako'y gihimo ha, nanay. Gisalikway na siya siyang mga parents, siyang relatives. Ana, akong gisagop. 20 years old. Porting gwapaha. Akong gisagop. Niya human gibutang nako sa mga madre. Niya ang mga madre mao ning himo og paagi nga maka-eskwela siya. Niya ako'y naggasto. Ni graduate siya cum laude sa HRM. Karon manager na sa usa ka dako kayo nga kana ganing business establishment ganing dinhi sa atong Pilipinas. Niya nanay anak tulo ka buok. Maayo ang iyang pagkabutang. Ana, siya sus Pader, ugwa pa jud ka ato, hain nakakaroon pa dong. Tuod ay mo kang pari, di ka mao, ana, ka mao, oy. Tutok-tutok ra pa mo diha. Una nga, part of our transparency, akong i-report ninyo ang atong kuan, mga slots, ha? Tanaw na tong transparent, basad mong mupalit. So, ang atong Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation para ni sa retreat sa mga pari na natay halin nga niabot na og 40,124 slots. Pakpak. So, naapa ni siya ay 59,876 slots nga available. Niya, mga November 7 ang atong deadline ani. Unya ang sa ato sad nga MMEG or MEG, Mother Mary's Enriching Graces, para sa atong segunda patron nga kapistahan karon ra baning October 5 karong Huwebes magsugod na ta na atay halin nga 3,484 slots na apay 16,516 ka slots nga available. So ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Salamat kaayo. Unya sa ato sad nga 30 slot challenge na natay nadawat nga 317 ka 30 slot challenge. Unya padayon pataaning mga challenge sa ato sang mga katong investment slot nga DSAP, Divine Solution and Prosperity,
na natay na dawat nga pledges nga 51 ka slots. 89 slots na lang ang available. Niya sa kaning 51 kas pledges na dawat na sa nato ang actual cash investment nga 25 slots. Pagpakyapon. Kanindot ani niya ako san mong i-remind kanunay nga support mo sa atong YouTube channel, kaning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Ayaw mo pailad sa ubang mga YouTube channels nga mga vloggers nga gigamit akong kanini ang sige ani naong hastang atong misa labi na ginang nangayo og donations. Okay lang nang wa mangayo og donations, pero kanang mangayo og donations o niya gamiton ang lain. So kani yung atong YouTube channel nga doon na mga 169 ka mga 169,000 subscribers. Mauni ang i-like, i-share kada adlaw. Ang inyo sang paghimo ani makatabang sa ato dinhing charitable fund sa parokya. Mag-average na rabatag 1 million kada buwan sa atong charitable fund or expenses niya. Makatabang na kayo. Atong August 135,000 ang atong nadawat. 135,000 pesos atong nadawat gikan sa share sa YouTube. Makatabang na lang na kining tanan ato ning gisulti dinhi tungod kay gusto tang transparent. Nya ang transparency mo resulta na og holiness og purity in our lives. So mo na itudlo sa atong guardian angels. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo nga matnguni nga dili mo magtamay niining gagmayng bata. Pasabot niya nga dili magtamay, ayaw tamaya ang mga tao nga transparent sa ilang mga strengths and weaknesses in life. I-appreciate hinoon. Niya ang atong tubag sa Salmo naghatag natog nindot kaayo nga inspiring nga pagtulunan. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mo pakita diha sa tanan niyang himaya. Ang atong na sakit nga kasing-kasing nasakitan tungod sa atong pagsunod sa kamatuoran, tukuron pagbalik sa Ginoo ug ipadayag ang iyang himaya. Muna kasagaras mga taong ni humble down nya nagpakatotoo, mahimog yung malipayon ug malinawon. Pero kanang mga tigpakaron ingnon nga mga bakakon kaayo hangtod na lang mga matay, kanunay gina silang gitorture sa ilang kinabuhi. Sige, last na lang lingi sa imong tupad ing na sugod karon din agyod ko mamakak. Sige, ing na. Ay na. Sige, manindog na ta mga bakakon.